Hiniusang na aresto sa mga sakop sa Land Transportation Office ug National Bureau of Investigation ang usa ka 29 anyos nga Pakistan national nga si alias Muhammad tungod sa illegal nga pagpamaligya niini ug assembled nga mga sakyanan, partikular mga minivan sa Superhighway Barangay Dawis, Digo City, Davao del Sur. Pasado alas 10:30 sa buntag ning milabayng adlaw, dihang gi-raid sa mga operatiba ang nahimutangan sa maong negosyo. Nunot sa impormasyon nga padayong nag-operate ang suspect bisan walay accreditation gikan sa LTO ug naga-display og assembled vehicles nga right-hand steering wheel drive nga nasayrang hugtanong gidili sa balaod subay sa Republic Act 8506 o an act banning the registration and operation of vehicles with right-hand steering wheel. Eksklusibong nahinabi sa XFM Davao News Team ang mga operatiba sa LTO ug NBI kansang mga pangalan gitago ug nasayrang una nang giwarningan sa LTO ang maong suspect nga ipa-accredit ang negosyo niini ug musunod kung unsay gitakda sa balaod. Apan giingong nagmagahi gihapon kini, hinungdan nga nakig-alayo na sa NBI ang maong buhatan ug gipahigayon ang pag-raid niini. Subay sa datos, adunay kinatibuk ang 28 ka mga unit sa minivan sa maong compound diin siyam niini ang identified nga right-hand steering wheel drive, 13 ang gipangtanggalan ug manobela ug unom ang anaa sa rebuilding area nga padulong na i-convert ngadto sa left-hand steering wheel vehicle. Gikustudiyan na sa otoridad ang dinakpan nga gikatakdang ipailalom sa inquest proceeding nunot sa kasong atubangon uban ang pagkumpiska sa mga unit sa minivan. Padayon usab ang investigasyon sa maong kaso sa pagsubay kung aduna ba kini koneksyon sa dagkong korporasyon nga dunay susamang illegal nga pamaagi. Mga katropa, aron lig-on kanunay ang immune system batok sa mga sakit, imintinar ang pag-inom sa Zantone Vitamin C. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.